Nay, uban ko, nay. Nay. Nay, wakwak dari, nay. Tay. Apos ko no. Nay, wakwak lagi, nay. Ay nag-ihatag kay na ito dapat. Nay, kayamanan diha. Unjag mahalin nagkanding out. Itakas din na haghalin. Bye, ampeng. Hi guys, madung hapon na itong tanan. So karong hapon na guys, gikan ko naghatid nila sa Atiria og Dudo. Hala! Nawa na lagi kanding. Oh, ginuo ko. Kulbaan ko. Abi kong nawa na. Diyan naghapit po kong Aliana. Pag human ni Aliana, gidirit sa punos liksi. Grabe, ko na harong bisiharon. Tuwa na sila sa Nanas Valencia. Dahil magsilong na pagkus kanding. Agaray ko ginuo ko. Ano? Ang kanding nga ka. Bukad naman na imong abigs. Silong ta guys. Kaya nagmandari magdiga mo kung anliksi. Kaya may gibilin dari. Nanay isda. Ugma na naman kung magbayad sa kurente. Isda dyan na po'y atay. Uy, paghuwat diha ka naglisod kog bodbod ah. Di dyan ka na isilong ron. Lugay ka mahalin. Tana! Tana, rakapit sa piton, kasgan ka adyo. Mehe! Me! Mignaog makanding. Si Miss ka na dyan. Og si Lovely Tired. Wapa pagkanding ninjo. Pweh. Napaday mga manok. Napag mga manok tuwaan pa di ay. Ikot sa ninaho kasi baka buhi ni simba ko. Ay guys. Manaday miliksig paniud to. Huwag man sila klase liksi ron. Madugali wa sila klasin. Ako ron tang isa dari. Kamot. Agkanding haranggi. Kuha naglawog. Haranggi taga agpagkaon. Unsa man na liksi? Uy, punita. Punita. Aslong. Nahinog mangga. Dugi na. Kaliptan hinog ang gabi. Nagpais ko kuan ka. Ujap kaya ko ilaw pag mangga. May yelo naman. Parang ningawa. Higit pagkuwan. Magbayad ko sa kurinti ita. Ay ako? Bilin na ka. Daras ibabaw. Panglakra. Handag ka. Patawag ko. Sa ko matayo. Hadlag kagwakwak. Umaras naong niya. Ano kong mata ba? Umaras naong ni Canadian. Miss Canadian. Ano kong nataw? Bahong giti. Ma? Lovely tired. Tired. Pangwapo na human. Los ninjo. Pangwapo na human. Ang laptunan mo. Tama dyan mo. Mga kumot o giti. Kain mo mangga. Mangga guys. Kain mangga guys. Ay, sauce. Ay!
Aslam gihapon ni. Kaya naahat man ito pahinuga. Dalawi daw. Relax diha. Guys, ako japod kay wa mas parang parata. But may upuan. Kanang kaan ba? Sukal. Wala na sukal. Naman to dato. Saka mo ka. Na? Pag hinay in taon, bi. Wala na lagi. Ano sa dam? Pantak kanton o ginununan. Aslom. Salin ko. Gamay ra. Bugnaw panahon. Panghugas ha. Duduan kag buhat tus bay. Maanad ka. Ato sana. Hindi magpa-sinyo-sinyorita. Ang paratag ko ano eh. Kamu ba? Kamu. Ko diha. Makaping ka ba nag-ihi? Wala pa. Mama. Talawan. Kalau buka kamu. Ay! Oh. Patay lawan. Bye-bye. Yan. Oh, sorry. Grabe. Ano ko? Samad ka diha. Ituwa ni Iring. Tapuhig lamisa panghugas. Ikaw tawa ero. Kumana? Dali. Pink. Kama. Bawas ko an. Mag-abrim ka na ni. Ba, naman ko ganun na. Kabitag ka ko ni. Sarap ka.
Luod tamis ug parat. Eh? Mga tananig na og seahorse. Hutang sa... Nga nagilit man na nimo kuan. Ang ulo-ulo. Mao ba? Baso. Hinood ko. Balit para ko mineral inda. Ang tubig. Asa na mo ulit sa lunay. Wa kay wow. Thank you, Lord. Busog. Nambok nagsugod ag palamunin. Nang hilabot labtunon, masuyaon. Palamunin ko no. Tek ni mo. Baho. Suya pa lang. Ma, parang to kede ka. Di mo alam ang katotohanan. Akal. Huwag ka magsabi ng palamunin. Kay pisong giring, gikaambag na mo. Ma, parang to kede. Sos, ritoke. Hindi nga nila niyang ilong. Hilabot ba ni sinyong naong? Huwag pa magyapong ko. Naiingan. Kang ko no. Proud ko no siya kaya wako no siya bidaig ba na. Adabot pasabot ang ako gibijaan. Jesus ka ba bijaan? Uy, laki na naman unungan. Muuno kasi mong bana. Nalay kay bana, sa imong bana, tapuan. Magkonsumisyon ka. Imong abuy-buyhon. Hindi. Malo nang waybana ka. Hayahay ang buhay. Wafa. May nagbana, hayahay ko nung kinabuhi. Hayahay. Sige mong galing mo bogel. Alat ni mo tig. Alat na ba ito? Ada na mo sige panghimantay sila yung tao. Himanta. Banta din yung kaugalingon din mo sige pang hilabot, pang daot. Pero hindi mo hubag agiti. Hubag na. Labtunan pa. Sige, bye guys.